Sa dihang dito pa ko sa katedral na assign. Human sa Pasko, ang mga altar boys musuroy sa mga balay ug magdala sa batang ninyo. Isuroy nila kini, ilabi na niya itong mga tao na wala makasimba sa misa sa kadlawon. Magdala sila sa batang ninyo, dayon isuroy sa mga balay-balay, dayon pahagkan. Usahay, pag uli nila paghapon, may istorya sila nako. Nga, Father, kana bang maka-experience bitaw sila og mga bugal-bugal, ilabi na dili nga mga Katoliko. Usahay malabyan nila nga naay nagmadyong, pero muhatag biya pod. Ano, mutakilid man pod og muhatag. Muhalok pod, pero padayon gyapon sila kutaw. Dayon gyapon sila madyong. Pero na po uban nga di lagi mahibaw-an nga dili day Katoliko, i-reject sila ba? No? Di mi Katoliko, di mi ana. So, pare ito ang issue ato tingali rejection. Mabot dili seminaryo. Kanila ba mga seminarista, kaming mga seminarista sa una, aron dili mi ma-reject sa mga tao musud mi ku ospital. Mag-collar gid mi, mag-Roman collar, no? Aron sayon na kayo istoryahan ng mga tao basta maka-Roman collar mi din. Magbutang pag yung cross, kapinan pag yung cross nga gamay. Okay. Ang paguman, pag-abot din sa seminaryo, pangitao na po ng asagikan ang rejection. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang ebanghelyo nato karon nagdala og nindot kayo nga pamalandong kung giunsa nato pagpuyo ang kinabuhi nga gihatag sa Dios nato. Ang atong ebanghelyo karong Domingguha nagdala nato sa pagpamalandong kung giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi. Gikan sa atong pagkabata hangtod karon. Nagsubay ba kita sa plano sa Dios? O nagsubay ba kita sa gihimo sa atong palibot? Ang gitudlo ni Jesus karong Domingguha, lahi kayo sa naandan nga gibuhat sa atong makita. Apan mao kini ang angay nga ipabuhat ni Jesus kanato. Mao kini ang ideal nga pagka-Kristiyanos. Ideal nga pagka-Katoliko. Kining mahimo tang kabos, kining mahimo tang mapaubsanon sa mga tao, maluluyon sa mga nag-antos, lisod biya kayo ni buhaton, ilabi na karong panahona. Gituduan ta nga magpalayo ta sa mga pobre, gitudluan ta nga magdumot sa atong isikatao, o gitudluan ta karong panahona nga mamayhong gahi ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing alang niya itong mga pobre. Apanindot kayo ang nahitabo. Dili ingon nga nagpasalamat ta sa Dios sa kalamidad nga nahitabo nato sa miaging Pasko. Kay ang tibok Misamis Occidental, ang tibok Katoliko, nagkahiusa sa pagtabang sa mga tao nga nabiktima sa lunop. Nindot kaayo kini nga lihok alang kanatong tanan. Mga igsoon, aron masabta nato kining pagkakabos, aron masabta nato kining pagkamapabsanon o pagkamaluluyon, kinahanglan nga mutan-aw kita sa kinabuhi ni Jesus. Sama pananglit, si Jesus nagpuyo sa pagkakabos, pero malipayon siya.
Naganto siya aron kita magmalipayon, aron kita maduol sa amahan nga iya usab nga amahan. Ang kinabuhi sa usa ka Kristiyanos dili sayon. Gitawag kita sa pagbuhat sa mga butang nga sukwahi, lahi sa gibuhat sa atong palibot. Challenging kayo nato ang ebanghelyo karon apan mao kini ang tinuod. Gisultihan kita karon nga makigduyog ambit sa mga pobre. Dili lamang tingali kinahanglan nga mangutana kita kung kinsa ang mga pobre sa atong palibot. Wala na po'y kinahanglan nga ato panghisgutan kung ngano mang nahimo man silang mga pobre. Tingali makaingon kita nga anaa ang tanan sa mga dato ug wala na sila'y pangitaon pa. Apan pobre sila sa espirituhanon nga aspeto sa kinabuhi. They are poor in spirit. Mao kini ang tahas natong tanan karon. Ang pagdawat kang Kristo kinsa nagpakita kanato karon diha sa dagway sa mga pobre. Kay sa laktod pa nga pagkasulti sumala sa mga pulong ni Kristo mismo, kitang tanan, inikatapos na ning kinabuhi, hukman kita kung giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi. Giunsa nato pagpuyo o pagtabang sa mga tao nga naglibot kanato. O giunsa nato pagatiman ang mga tao nga sulod sa atong pamilya. Manindog palihog. Magdungan kita sa pagingon